Eksodo Kapitulo 23, Hustisya ug Kaangayan. Ayaw kamo pagsulti og tinumotumo nga taho. Ayaw pakig-abin sa tawong sad-an pinaagi sa pagsaksig baka. Ayaw kamo pagpahiuyon sa kadaghanan sa pagbuhat og daotan ug ayaw pagsaksi sukwahi sa hustisya aron lamang sa pagpahimuot sa kadaghanan. Ayaw kamo pagpakitag dili makatarunganong pagdapig sa kabus kon husayon siya. Kon makit-an nyo ang nakabuhi nga baka o asno sa inyong kaaway, dad-a kinibalikan niya. Kon ang asno sa nagdumot kanimo natumba tungod sa kabug-at sa karga niini, ayaw siyag pasagdi. Tabang ihinuon siya sa pagpatindog niini, ayaw hikawi og hustisya ang mga kabos diha sa hukmanan. Likayi ang pagpamasangil. Ayaw patya ang tawo nga dili sad-an kay silotan ko ang tawo nga maghimo niining daotang buhat. Ayaw kamo pagdawat og suborno kay ang suborno makabuta sa mga tawo nga anaa sa katungdanan ug makatuis sa katarongan niadtong dili sad-an. Ayaw palabi-labihi ang usa ka langyaw. Nasayod kamo sa besyon sa usa ka langyaw tungod kay kamo mga langyaw man usab didto sa Ehipto. Ang ikapito nga tuig ug ang ikapito nga adlaw, sulod sa unom ka tuig tam ninyo ang inyong yuta ug aniha ang abot niini. Apan papahulaya kini sa ikapito nga tuig ug ayaw aniha ang bisan unsa nga motubo niini aron nga ang mga kabos kaninyo makakaon sa mga tanom nga motubo niini ug ang mga ihalas nga mananap makapahimulos sa salin niini. Mauusab kini ang buhaton nyo sa inyong parasan ug mga olibo. Pagtrabaho kamo sulod sa unom ka adlaw apan ayaw pagtrabaho sa ikapito aron makapahulay ang inyong baka ug asno ug mahibalik ang kabaskog sa inyong mga ulipon ug sa mga langyaw nga nagtrabaho alang kanimo. Pamatya ang tanan kong gisulti kaninyo ug ayaw pag-ampo ngadto sa ubang mga Dios o maghisgot bisan sa ilang ngalan. Ang tulo ka dagkong kasaulogan, paghimo og kasaulogan katulo sa usa ka tuig aron pagpasidungog kanako. Tumanan ninyo ang kasaulogan sa panya walay patubo. Panya walay patubo ang inyong kanon sulod sa pito ka adlaw sa gitagal nga panahon sa bulan sa Abib kaysa maong bulan mibiya kamo sa Ehipto. Ang tanan niya moatubang kanako kinahanglan niya magdalag halad. Himuan ninyo ang kasaulogan sa pagpangani pinaagi sa paghalad ninyo sa unang bunga sa inyong gitanom sa kaumahan. Himuan ninyo ang kasaulogan sa mga balong-balong inigkatapos sa tuig sa dihang pupuon ninyo ang mga bunga sa inyong kaparasan ug kakahoyan. Sa tulo ka higayon matag tuig, ang tanan nyong mga lalaki moatubang kanako. Ang inyong Ginoo nga Dios, ayaw kamo paggamit og panya may patubo sa dihang maghalad kamo kanakog mga mananap masunogon. Ayaw pagsalin og tambok sa mananap hangtod sa buntag, dad-an ninyo sa balay sa Ginoo nga inyong Dios ang labing maayo sa unang ani gikan sa inyong kaumahan. Ayaw ninyo lutoa ang nating karnero o nating kanding sa gatas sa inahan ini. Mga saad ug mga pahimangno, paanhaon ko ang usa ka anghel aron mag-una ug manalipod kaninyo diha sa dalan ug magdala kaninyo madto sa dapit nga akong giandam. Pamati kamo kanya ug tumana ang iyang isulti. Ayaw kamo pagsupak kanya kaya kumaw ang nagsugo kanya ug dili niya pasayloon ang mosupak kanya. Apan kon mamati kamo kanya ug buhaton nyo ang akong isugo kaninyo. Makigbatok ako sa mga nakigbatok kaninyo ug makigatbang ako sa mga nakigatbang kaninyo. Mag-una kaninyo ang akong anghel ug giyahan kamo niya ngadto sa yuta sa mga Amorihanon, Hitihanon, Perisihanon, Kanaanhon, Hibihanon, Jebusihanon ug laglagon ko sila. Ayaw kamo pagyukbo o pagsimba sa ilang mga Diyos ug ayaw ninyo sunda ang mga buhat ni ining mga tawana. Laglagan ninyo sa hinpit ang ilang mga Diyos ug goba ang ilang sagradong mga haligi. Simbaha ako ninyo nga inyong Dios ug hatagan ko kamog pagkaon og tubig ug ayohon ko ang tanan ninyong mga sakit. Sa inyong nasod walay babaye nga makuhaan sa iyang gisabak ug ang tanan makabaton og anak. Hatagan ko kamog taas nga kinabuhi, himuon ko nga mga hadlok kanako ang mga tawo nga musukol kaninyo. Libogon ko ang mga tawo nga makig-away kaninyo ug pasibugon ko ang tanan nyong mga kaaway. Sa dili pa kamo moabot lisangon ko sila pinaagi sa mga putyokan ug abugon ko palayo kaninyo ang mga Hibihanon ug mga Kanaanhon ug ang mga Hitihanon. Dili ko sila abugon sulod lamang sa usa ka tuig aron dili kawad adtawo ang maong yuta ug mamiligro kamo tungod sa pagdaghan sa ihalas nga mga mananap. Abugon ko sila sa hinay-hinay hangtod nga modaghan na kamo ug makapanag-iya sa yuta. Himuon ko nga ang utlanan sa inyong mga yuta moabot gikan sa dagat nga pula hangtod sa dagat sa Mediteraneo ug gikan sa kamingawan hangtod sa suba sa Euphrates. Hatagan ko kamog gahom sa pagbuntog sa mga molupyo sa maong yuta ug abugon nyo sila. Ayaw kamo paghimog kasabotan uban kanila ug sa ilang mga Diyos.
Ayaw sila papuya sa inyong nasod aron nga dili sila mag-angin kanyo sa pagpakasala batok kanako. Malaglag gayud kamo kon mag-alagad kamo sa ilang mga Diyos.